Mga igsoon, may buntag, Luzon, Visayas, Mindanao, ilabil sa itong magbubuhat ang mga anak Espiritu Santo, ban siyang bagong ngalan, Papa JR, maayong buntag. Mga igsoon, kining atong pagtulon ang karon aduna gayoy kasuguan nga gihatag ani kanato sa matag usa. Kay kani atong nasod mga igsoon, adunay tagsa-tagsa ka Dios sa mga igsoon. Diin sa China ang ilang Diyos Buddha. Diin sa Japan ang ilang Diyos Zoroaster. Sa Arab ang ilang Diyos Allah. Din sa Hebrewanon ang ilang Diyos Hesukristo. Din sa ato mga igsoon aduna gayoy kaugalingong Diyos na sama sa atong panagway. Asa ka nang mabasa mga igsoon? Mabasa sa Mikias kapitulo 4 bersikulo 5 nga nagaingon, ang matag usa nga katawhan magasimba sa ilang tagsa-tagsa ka Dios apan kami magasimba sa Ginoo nga atong Dios hantod sa kanturan. Mga igsoon, ang akong pangutana karon mga igsoon, ang kani ba atong ginasimbahan kung Dios ba sa atong nasod? Kung Dios ba nga gipadala na Ginoong Kristo nga nagaingon siya sa Juan 14:16, mga muyo ako samahan og kamo paghatagan og laing mga laban sa panahon sa ila kaniadto mga igsoon gipadalha nangamuyo siya aron ipadala nga ni kanato ang Espiritu Santo nga manlaban nga pag-uban kanato hantod sa kahantulan. Mga igsoon, sa diha nga atong nadawat ang Dios sa atong nasod mga igsoon, unsay pulong niya aron adunay templo nga tigumanan ug adunay templo nga iyang puy-an ug atong tigumanan sa panahon sa panagsimba ug panagtigom magsun. Unsay pulong nga ni kanato nga sugo kana nga ni kanato nga tao. Atong basahon sa Hagyo 1:8 nga nagaingon, Hagyo 1:8, nga tungas kamo sa bukid ug pagdala og kahoy ug tukura ang balay ni Yuba. Tukura ang templo sa Dios ug aron siya malipay. Mga igsoon, ang akong pangutana, asa ba gitukod ang templo sa Dios mga igsoon? Kanang atong tiguman ang karon mga igsoon. Ang pangutana, kung nahitunong ba kana sa kasulatan? Wala matunong. Kay ang pulong diha tungas sa bukid ug pagdala og kahoy ug tukura ang balay ni Yuba. Ang pangutana karon mga igsoon, kana bang templo nga atong ginatapukan karon tinukod ba kana sa Dios? Gikahimot-an ba kana sa Dios? Wala. Kaya ang templo sa Dios tuwa sa bukid. Wala sa syudad, wala sa lungsod, wala sa patag. Bukid. Mga igsoon. Nan pantaon ta ang tinuod nga Dios nga nagdala siyang bag-ong pangalan. Kaya ang Diyos sa langit wala na. Tuning na og mismo ang Diyos uban siyang bagong pangalan. O gitukod niya ang balay ibabaw sa buntod. Natagda ni propeta Isaias sa Isaias 2:2 nga nagaingon, mahitabo gayod sa kaulihan nga adlaw nga ang bukid nga balay ni Yuba magaganayan ang mga katawhan ngadto sa tumoy sa bukid ug ikatuboy sa kabunturan. Bukid mga igsoon. Bukid. Nan karon mangutana ko mga igsoon, kani ba ang atong simbahan nga ginasimbahan karon sa matag karon? Kanang simbahan nga atong ginadtuan matag Sabado ug Domingo ug lain pang mga adlaw, kana ba ang nasulat sa kasulatan? Ang bukid nga balaan didto gitukod
ang templo sa Dios. Hagyo uno so tungas kamo sa bukid pagdalaw ka tukurang balay niyo ba? Tukurang templo sa Dios aron ang Dios mahimaw. Di kay motan ba kana atong gisimbahan karon sa kanang ginasudlan nato nga templo wala. Kay tuwa sa bukid wala sa patag ang tinuod. Ang tinuod nga kasuguan tuwa sa bukid. Kay ang Dios nga atong ginapangandoy nga ingon na mukayab wala. Murab rapture wala. Kay ang tinuod nga Dios. Ang tinuod nga templo tuwa ang Dios. Aduna ba'y mabasa niya na masyon aduna. Kung asa ang templo nga tinuod tuwa ang Dios. Ug tuwa usab ang nag-alagad diha kaniya. Aduna ba'y mabasa niya masyon aduna. Atong basahon sa pinadayag 3:12 nga nanggaingon maigsoon. Mismo ang Dios mo nagsaad. Pinadayag kapitulo 3 versikulo 12 nga nagaingon. Ang tinuod nga templo sa Dios. Mismo ang Dios nga ningnaog sa langit ningipon sa tao. Uban sa bag-ong pangalan ubang langit ubang yuta. Pinadayag kapitulo 3 versikulo 12 nga nagaingon. Ang makadaog himuon kog haligi sa templo. Templo sa akong Dios. Og magapabilin siya niini hantod sa kanturan. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit. Gikan sa akong Dios isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Kumusta? Ana ba kanato kani? Kung nahimutan ba ang atong ginasimbahan karon? Kung tukma ba sa kasulatan nga mismo ang Dios ningnaog diya sa templo ningnaog ug nakig-ipon nga kato ug kita paghatagan og lain bag-ong pangalan. Bag-ong pangalan mo isun. Dili na Kristo. Kaya matag nasod dunay kaugalingong Dios sama silang panagway. Mikyas 4:5. Mikyas 4:5 sa pulong ang matag tao magasimba, matag nasod magasimba sa tagsa nilang Dios. May kaugalingong Dios sama silang panagway. Kumusta ang atong ginasampit? Si Kristo mga igsoon sa Middle East kana, di ba? Kanang gisampit Jesus Christ sa Middle East kana mga igsoon na pangalan. Kaya matag nasod dunay kaugalingong Dios sama silang panagway. Pangutana karon, ang imong ginasampit sama ba sa atong panagway dili? Bulaw ug buhok. Puti. Bulagaw ug mata taas ug ilong, di ba? Matag nasod dunay kaugalingong Dios sama silang panagway din kita lumad sa Pilipinas. Ang atong Dios lumad sa Pilipinas. Daghan salamat ug maayong buntag.